Natagamtaman sa daghang residente gikan sa nursery phase 1 ug 2 sa Barangay Poblasyon, Kidapawan City ang health services ilawom sa gipalapdan nga kabarangayan dad-an og proyekto og serbisyo kun KIDAPS 2.0 Expand Health Services sa lokal nga gobyerno kaganihang buntag Abril 30. Kapin 300 ka mga pamilya sa nursery 1 ug 2 ang naserbisyuhan. Wala na panumbalinga sa mga residente ang kusog nga ulan aron libreng maka-avail sa serbisyo nga gidala sa City Health Office sama sa medical consultation, prenatal, laboratory services, dental services o operation tuli. Gipangtunulan sa bugbag ang mga bata nga nag-edad 4 ngadto sa 6 anyos nga magamit sa pag-eskwela. Nagpasalamat ang mga residente sa gidalit nga serbisyo sa gobyerno. Gipasalig sa LGU nga dalhon ang susamang mga serbisyo sa ubang purok aron mas mapaduol pa sa katawhan ang serbisyong panglawas.